As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw, panagdait sa katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na gyud dinhi sa atong nasod. Ato sang padayong iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato sa atong mga proyekto dinhi sa atong parokya ug sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagkausab-usab tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Gikan ni Pablo nga sa pagbuot sa Dios gitawag aron mahimong apostol ni Kristo Jesus ug gikan usab sa atong igsuon nga si Sostenes alang sa simbahan sa Dios sa Corinto ug sa tanan nga gitawag aron mahimong balaang katawhan sa Dios nga naiya diha sa ilang pagkahiusa kang Kristo Jesus uban sa tanang tao sa tanang dapit nga nagsangpit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga ila ug ato usab ka Ginoo. Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta kaninyo grasya ug kalinaw. Sa kanunay nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkahiusa ninyo kang Kristo nadato kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti ug sa tanang kahibalo. Ang mensahe may tungod kang Kristo, nakagamot na kaninyo, ug tungod niini,
nakadawat kamo sa tanang panalangin, samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan, aron wala unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daykon ko sa kahangturan, ang imong ngalan, Ginoo. Daykon ko sa kahangturan, ang imong ngalan, Ginoo. Himayaon ko ikaw, adlaw-adlaw, ug daygon ko ang imong ngalan, hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo, ug angay gayud siyang daygon, ang iyang kadako, dili matukib. Daygon ko sa kahangturan, ang imong ngalan, Ginoo. Ang tanang kaliwatan, nagadayeg sa imong mga buhat, ug nagasangyaw sa imong gahom. Nagasulti sila sa kasanag sa imong mahimayaong kahalangdon, ug nagasaysay sa imong katingalahang mga buhat. Daygon ko sa kahangturan, ang imong ngalan, Ginoo. Nagaasoy sila sa gahom sa imong makalilisang nga mga buhat, ug nagabutyag sa imong kadako. Nagasibya sila sa kabantog sa imong naghingapin nga kaayo, ug nagaawit nga masadya sa imong katarong. Daygon ko sa kahangturan, ang imong ngalan, Ginoo. Alleluia, alleluia, wikain mo, buon nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlawa moanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini kung ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayod siya og dili motugot
nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa kinsa man ang buutan og maalamon nga sulugoon kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon ug sa paghatag kanilag pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan ni atong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kon siya dautan nga sulugoon, muingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon o musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon o magpalabig kaon o inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni atong sulugoon mahibalik usa ni ana kaadlaw nga wala niya paabuta og sa takna nga wala niya hibaloi. Og tagud-taguron siya sa agalon og pahiagumon siya sa gidangatan sa mga tigpakaaron ingnon. Didto maghilak siya og magkagot ang iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung kita lang yo'y papilion, di kita mo pili sa sitwasyon nga magkalisod-lisod ta. Pananglitan, sa may gusto nimo kanang mapubri o makwartahan. Kung kamo lang yo'y pahukmon ba, papilion mo nga inighumas misa, mapubri dayon mo, or makwartahan. Asa may inyo pilion? Makwartahan. Papilion mo kanang magkalisod-lisod, daghang problema o mawagtang ang problema. Hay may inyo ana. Wagtang ang problema bisag ako. Papilion ko mahurot og kahalin ang slat o wa gihalin. Asa man ko? Mahurot og kahalin kinsa bagot tayo ganahan anang di mahalin ay. Muna ato na siya nga kuan gyud kinaiya gina nato common sa tanang tao nga naman kay inherent na attitude gina nato self-preservation. Si Kristo nagtudlo siya nga kalimti ang inyong kaugalingon. Nya unsa may buhaton aron malimot ta magpakasulugoon. Kay kanang sulugoon, di man na mo'y magbuot siyang kaugalingon. Nyawa, rasa siya moingon magpakasulugoon. Duha man kaklasing sulugoon na ay buutan, na asay dautan na sulugoon. Ang buutan kuno nga sulugoon, matod pa ni Kristo diri sa Ebanghelyo, siya mao'y mag-apod-apod sa mga pagkaon alang sa iyang uban nga mga kaubang mga sulugoon. Magtikuan ba? Tig-apod-apod. Pasabot, ang sugo des Ginoo nato mga igsoon is to distribute sa mga goods of the world. Dili ang pagsigig-tigom aron magpahimos. Kinsa may daotang sulugoon, matod pa niya. Kana kunong moingon, dugay pa tumuabot ako agalon. Sige siya kaon, katong gipiyal niyang pagkaon, siya rasay kaon-kaon ato. Di na siya manghatag siya ginagmay kayo niya og naa pag yung mangayo iya pag yung kasaban iya pag yung bunalan kay patuyang lagi siya siyang kaugalingon ana kamoron kumusta man mo buutan mo o dautan nga sulugoon kinsay mo claim nga buutan tasa kamot kinsay buutan ba nga sulugoon ay mo kauwagod. Nganong upat raman kabuk ang ni isa.
Sa ato pa kamong uban mga daotang sulugoon. Unsa may hinungdan nganong madautan, nagpada ka sa imong tawhanon nga hilig. Kato akong giingon ba nga self-preservation yun. Unahon yun ang kaugalingon, una pa ang uban. Ana, mauta na ubanin ko. Pamalit mong slat. Sus pader, mo ginay akong gusto. Pero unya na lang yung maarang-arang ng akong kahimtang. Ana, mao man dyan na atong rason. Padir ang nindot unta nga akong giampo gus Ginoo nga madato ko aron makatabang ko sa isig katao. May kayo pagkasulti no? And madato unta ko aron na ako ikatabang kay unsa may akong itabang og pobre ko. Ana man ano. May kayo mo. Yung Ginoo kay biyan yung hapak ko na. Si San Pablo sa unang pagbasa naghisgot siya. Tungod kanamo kay naminaw mo sa among gisangyaw kang mo karon nahimo ng dato sa tanang butang apil na sa pagpanulti. Nangadato sila. Nya kinsa may nagsangyaw nila? Ang mga apostoles samang San Pablo, unsa may gidangatan nilang San Pablo nangahimong pobre, wa nay balay, wa nay mga butang, wa na gani sudlan nag kwarta, wa gani ilisan. Kay mo may sugo ni Kristo. Si Kristo sad unsa man say gidangatan niya, purting pobriha aron mga dato tang tanan. Tanawa karon, kutob sa nagdaa sa ngalan ni Kristo na pobre ba god? Kanang nagsunod gyud ni Kristo ba? Na pobre? Mother Teresa of Calcutta lang. Porting dato ang Mother Teresa magpakaon ko siya labing minus tag 100,000 katao kada adlaw. Tibuok niyang order. Mga 100,000 mga bata, mga tiguang, apil pang tambal. Gisayunan ka ana og di ka dato, di ka kapakaon ana ay. Ang tutok pa muna ko. Kanang yun ana ba? O tanawa ang mga kato sila si Saint Benedict. O kanang gitukod niya mga Benedictine nga mga kuan order si Saint Dominic, mga Dominican nga pobre din na. Sila si Saint Ignatius of Loyola kanang mga Jesuits o tanawa ng mga Ateneo, pobre din na. Yung kung tutukan. San Agustin, o kama Agustinian karon order. Ana, pobre din na. Pare. Pobre din pare di ay. Sige, hakop skulikta Anya, pobre din na. Dili. Madato yun ang musunod sa Ginoo. Pero, unsa man say sugo sa Ginoo, ipanghatag ang tanan ngadto sa uban. Kada mo'y importante kayo. Sa ato pa, dinhis kalibutan, ang teknik di mga igsuon aron ta madato, ibaligya ang tanan o ang tanan gyud ihatag ngadtos mga kabos. Dato gyud ta ana. Madato gyud. Pangita mo tao nga nagbuhat ana nga pobre. Tagpila ka milyon ang iyang ipanghatag ngadto sa uban. Basta mga taong ingon ana. Ana lang ko'y kaila sa una nga nagmautoy na murag nag-recollection na mo magtiayon na scam sila sa iyang trabaho. International man to ang iyang firm na scam o nabira ang tanan nilang katigayunan. Iyang pamilya gahigda na lang sa nang giabangang gamay kayong balay. Upat mateng ito kabukilang anak. So dagin sila banig gikan sa pagka-milyonaryo, pagka-bilyonaryo, naghigda na lagbanig, hapit way gikaon. Wa siya simba-simba katong bana ba. Ang asawa rin mo simba. Bright kay siya. Sige siyang panaway sa mga pare. Anang mga kuan-kuan, mga walis pare, bangaan pariya. Pag higda na nila atong ingon atong kahimtangan na bira ng tanan niyang katigayunan, atod pa niya balik siya sa Ginoo. Balik. Nag-ila siya sa iyang sala.
ug di saad siya dinagid siya magsupak-supak ba sa Ginoo. Di na siya muangkon bisag usa ka buok property, ihatag niya tanas Ginoo. Mo nang na full time sila nga charismatic tingal ito nga kuan kaning full time bas charismatic service. Nabalik hapit tanan niyang katigayunan, sobra pa. Natagaan sila balay atong panahonan na sila'y balay o giyuta nga dako gyud nga balay o giyuta na ay sakyanan nga hinatag sad nila, pero pulos service para sa community. Iyang mga anak nakabalik sa eskwela sa mga inilang mga universidad, ka-graduate na gani, scholar ana niya. Kada adlaw maglinya ang mga kabos sa ilang panimalay, kay ang tanan gidiyang makuha nga mga donations o mga asa pa nga income sa community i-distribute niya sa mga kabos. Kada adlaw maglinya ang mga tao sa ila. Matod pa niya, seminarista pa man ko ato, pagsulti niya, buhi pa ba sila karon? Mga way back 1987, 86 ana naka-encounter ko nila. 87, 97 or 96. Ingon siya, di na mi pobre di na gid mi pobre. Porti gid na mong datua kaysa wa ko kasuway sa kong kinabuhi sa una. Kada adlaw maglinya ng mga tao gikas buntag ngadto sa gabi, sige kog distribute og pagkaon. Kana pa lang na ang pagkaon among gi-distribute. Di na siya basta-basta dako kay nagasto. Di dato man mo malipay. Lain man mo lahi man gud taog una-una sa pagkadato. Ang ato gong pagkadato mauman ang pag-angkon, pagpadaghan sa atong bahandi, sa atong kaugalingon. Kining gihisgutan sa unang pagbasa ni San Pablo nga niingon siya, nagdaig kos Ginoo kaninyo kay nangadato mo. Ang pasabot ani nga wa na sila maglisod, wa na sila'y kabalaka, magsigi na silang tabang sa ilang isig katao. Dato gina. Muna kining namalit na tog slots, tawgon ko ni sila dato, kay sige silang palit. Kinsa may mga pobre, ang wa mo palit. Sige, lingi ay mong tupad. Nakapalit na ka. Yung isa, palit na ko. Yung isa, dato ka. Yung palit na ka. Wapa, pobre ka. Bisan pag naakay daghan kayong mga bahandi, bisan pag imo nang giihap ang imong kwarta, bilyon-bilyon na, pero wadyo ka mo palit og slot, pobre ka Pero gasakay lang kag tricycle, sakay lang kag habal-habal, labandira ra ka, anang singan ani, tricycle driver ra ka, nya ipalit kag slot, dato ka, dato. Yung sa may bation sa kadato, malipayon, kontento, satisfied. Wala ka nang hahanapin pa. Sige, katapusan lingi si mong tupad. In English sa pagsulti, are you satisfied? Sige ka na. In English aron sa mura sa kagdato ba? Are you satisfied? Wa magi ka masatisfy sa imong naong. Dato pa ka sige mangani kag panguriksyon na ng imong naong, wa man ka masatisfied sa imong bana, wa man ka masatisfied sa imong asawa, luos mi kag pangasaba ang imong mga anak, wa man ka masatisfied, pasabot pobre ka, dautan kang sulugoon, kay ang imong kaugalingon mo'y imong gustong tagbawon, dili ang pagdistribute sa mga bahandi nga gipiyal sa Ginoo nimo. Mauna, mga igsuon, ang pagsunod di ay ni Kristo nangahulugan nga madato kita. Pero ang pagkadato nga gihisgutan ni Kristo is a state of grace, dili state of wealth. Timan-an nato. Kay mao man sa ginay tinuod nga pagkadato. Kana bang you are 100% happy, peaceful, satisfied, and holy. Wa ganining upat, pobre ka, nagpangita pa ka. Dili ka 100% happy,
peaceful, satisfied, and holy. Why kapuslanan? Wa kay bilih nining kalibutana. Mao na magtan-aw tanang uban na portig yung daghan na kwarta, mukalitlag pusil sa ilang o maghikog. Na uban portig yung sikata, muambak hinuos building aron mamatay o mag-overdose sa mga tambal. Ngano man tungod kay wa mahimong buutang sulugoon. Ang kaugalingon mo igitagbaw matud pa diri inom, sugal, hubog-hubog, kaon, palami, bisag unsa na lang kana di na makatagbaw, makawagtang nanoona sa katagbawan. Manindog tang. Mga igsuon, sa pagpasidungog nato sa atong mga kaigsuunan, mga santos nga naghimo sa mga butang nga makapalipay o makapabalaan, masaligon kitang mudangop sa Ginoo ug moingon, patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa tanang sakop sa simbahang Katoliko, nga mamahimo silang sanglitanan sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa atong nasod, nga makabot na ang katarong ug kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan, nga nagpadayon sa ilang pagpangdaot sa isig kataw, nga sila makaamgo ug malamdagan sa grasya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang kanila nga ang kahibalo dili maghimo kanila nga mahilayo sa kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa mga kalag sa atong mga igsuon nga makaambit na sila sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Ginoo, among amahan nga manggihatagon ug maluluyon, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Take our bread, we ask you, take our hearts. We love you, take our lives. Oh Father, we are yours. We are yours. Yours as we stand at the table, you
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma ihatag ang kalinaw o kahiusa nganhi sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, o nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Blessed are the poor in spirit, longing for their Lord. For God's coming kingdom shall be theirs. Blessed are the sorrowing, for they shall be consoled. And the meek shall come to rule the world. Lead me, Lord, by the light of truth, to seek and to find the narrow way. Be my truth, be my life, my Lord, and lead me, Lord, today. Blessed are the merciful, for mercy shall be theirs, and the pure in heart shall see their God. Blessed are they whose hunger only holiness can fill, for I say they shall be satisfied. Lead me, Lord, by the light of truth, to seek and to find the narrow way. Be my truth, be my life, my Lord, and lead me, Lord, today. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma, tultuli o agaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato ron mao ang pagkadato, mahimotang dato. Apan ang requirement mao ang pagpanghatag sa tanan ngadto sa atong isig katawo. Salamat sa nanghatag sa ilang kadato ngan hinato na malit sa atong slots. So as of yesterday, ang atong dupes para sa atong mga projects dinhi nahalina na taog 3,022 ka slots. Pakpakan na to ang namalit niini na pay 51,978 ka slots ang available. Sa ato sang San Vicente Ferrer Miraculous Power slots para sa atong ika-9th nga anniversary, ato ning ipanghatag mga bugas 5 kilo rice na sa 2,000 ka slots nga atong gibaligya na tag 500 per slot. Ang ato nang halin as of yesterday 272 ka slots na. So pakpakan gyapon nato ang namalit niini na pay 1,728 ka slots. Kotobra ni sa September 5, special slot man ni nato. Salamat kay ninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo.
Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.